Minahal kong mga sugbuanon, alang sa daghan kanato ang kapaskuhan ning tuiga giubanan og dakong kahingawa tungod sa kasinatian sa makusog na linog ug sa dakong baha nga miigo ug nakaguba sa daghang mga komunidad. Daghang panimalay ang nadaot, daghang panginabuhian ang naapektuhan, ug daghan ang naangol, daghan pa yung kinabuhi ang nakalas. Apan bisan pa niining mga pagsulay, aduna gihapon kitay rason nga magpabiling malaumon, kung dili manggani malipayon. Paglipay kita tungod kay ang Dios mipili sa pagpuyo uban kanato, dili diha sa kaharuhay, kundi diha sa mga pagsulay. Ang bata sa pasungan, natawo taliwala sa kalisdanan, ug ang iyang pag-abot nagpamatuod nga ang Dios dili gayon mubiya sa iyang katawhan. Sa atong labing mangitngit nga yugto, siya mas nahimong labing duol kanato. Akong panghinaot nga niining Paskuha, atong makaplagan ang paglaom diha sa atong pagtuo, kusog diha sa atong pag-ampo, ug kalipay diha sa atong pagtinabangay ug paghigugmaay sa usag-usa. Samtang magtinabangay kita sa pagtukod, pag-usab sa atong mga panimalay ug panginabuhian, hinaot nga ato usab nga paligunon ang atong pagsinabtanay ug pag-inunungay sa usag-usa. Ang pagkatao sa Batang Hesus magdala unta og kaayuhan sa atong mga samad, kalinaw sa atong mga kasing-kasing ug bag-ong paglaom sa atong katilingban. Mga igsoon, kini si Bishop Abet, ang inyong obispo ug amigo, moingon kaninyo, malipayong Pasko.